Nagpalabi man ko kasi mong kaguol, ma. Tanawa ni ron, oh. Giatake ka na sa kasing-kasing. Ingon biya ko ni Muha nga, ayaw na pagsigig na ako na sa kamatayo ni Papa. Mapaning kamot in town. Wato na taron sa ospital. Anak, di na ko maghabot pa. Amping mo, mga anak. Mahal ko ka mo. Ma? Mama! Mayaw sa ma! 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 Karon nga patay na si Mama de Evelyn, mag-iyahin lang tayo ni Ugpaning kamot. Ako mangita kong asa kumabuhi ini. Ang uban na itong mga igsuon, tuwa na. Nag-iyahin na sa buong pangita, ug asa sila makakita og kapanginabuhian. Nakabuwag-buwag na kita ni Maloy Lario. Siyam ta ka man nagsuon, pero magkabuwag-buwag ta. Sige na lang, unsao man day nga pobre man ta. Ug kitang tanan magpabilin din Wa tay pangita din lisod kaayo. Mamatay ta sa gutom day. Nya, unsa man, muuban mo na ako? Anhi lang siguro mi Manoy. Kami ni Ibong og si Renato. Aw, kamugod. Magpabilin ra magigka mo din sa ato. Hinuon, dili man kayo layo din ang akong istahan. Madao-do aura ta mo din Ayaw pasag din ang mga manghod mo ha. Oh Manoy, ako'y bahala nila. Ibong, Renato, pangmata na mo. Alas 5 na. Lasing ko naman nang. Oh, lagi. Sige na, bangon na. Hoy, Renato, bangon na. Manang. Kaapaw Ayaw pagduka-duka diha Renato. Sige na, lihok na mo. Aron makainom na mo atong sinunog nga bugas. Giandam na to nako. Manang. Paspa sa inyong lihok ha. Alas 6 na ra ba atong tambong sa umahan? Nang, alas 8 naman. Manguli na ta. Ito manang. Tingkao naman nun na to. Gutom na oy. Oh, sige, tana. Mamauli o sa ta. Bong, kadugay ba ni mo diyan na human og kaligo? Pagdali na, oy. Manda ko manang. Dali Ibong oy. Alas 9 ba itong tambong balik suman? Manang manda ko. Na, atuan tara. Aray. Nang, anong ka? Sakit kayo akong buko-buko dong. Hasta nga akong mga lutahan. Ha? Noon sabi ka manang. Nato. Nato. Pagmatoy. Nato. Ano ba Ibong oy? Pagmata. Kaya si manang ba? Tunay mo. Ha? Ano ka manang? Sakit kayo akong buko-buko og lutahan dong. Siya? Hilutong ti ka manang. Uy, wala ba tayo flash da? Sige lang ugway haplas na to. Hiluto na nato si manang. Dali manang. Hilutong ka naman rin nato. Ni anhigyod ko, kay doon nakasugilo na ako sa nahitabo ni mo din Kanus ama na magsugod ang imong ibati, day. Karon naman lang ni Manoy nga nag-edad kog 17 anyos. Ay, dadoon ti ka dito sa akong gipuy-an. Aron sayon rati kang maatiman. Di magsilbi nga ang ato lang mga manghod ang kauban nimo. Unya ingon ana ng imong sitwasyon. Unsa man makalakaw ra ka? Makalakaw man Manoy. Hinay-hinay lang kay sakit man gug kayo. Ay nahala. Dadoon ti ka. Hinahinay lang taog lakaw. Ay Ibong, tabangi kog agak ni manang nimo. Ug ikaw rin nato, hala dadaan ang inyong bag. Oh, Pamanoy. Time pa Manoy. Oh. Di na ako makagwa
makasugakot pa og lakaw. Ha? Unya, wa pa man ta maabot sa kong gipuy-an day. Bitaw, ila pa man ning lingga manang, layo pa man ilang manoy. Bitaw, bitaw nang. Hindi na gyud ako magwanta. Di na ako madaog ang akong tiil. Wa tay laing mahimo ini. Muhangyo na lang tani day mingga nga anhala una ka maabot sa ila. Di na magid ka nimo matikang ang imong mga tiil. Anak ka lang usa sabtan di ka pa makahimo sa paglakaw. Maayo kay nakalakaw-lakaw ka na, Day Evelyn. Maulagi day Minga. Salamat kayo ha. Grabe gyud kayo kung pagpanghasol nimo dinhi sa inyo. Naka-star pa ko og upat ka adlaw niya. Libre pang hilot. Ay, ayaw na huna Day, uy. Ang importante, makalakaw-lakaw ka na og balik. Maulagi day. Kining kuhaon unya kuno ko dinhi ni Manoy Lario day. Ato sa kuno star niya. Usbon ko, daghan gyud kayong salamat nimo. Da, huway sa payan, Day, uy. Uy, Day, nangita ra ba Day ito si Nilo nimo? Wala ko na siya makakita nimo. Ha? Ngano nangita man kuno siya nako day? Ambot lang. Pero nahinumdum ko, Day ba? Di ba? Naibog man na nimo si Nilo? Ay, wa na ko'y panahon ana day oy. Usa pa sad, kinsa may maibog pa nako. Labi na nga ingon ini akong kahimtang, di na makalakaw. Ug makalakaw man gani, pero magsungkod. Why silbi oy? Yam-ira na lang siguro ko nila day. Day Evelyn. Miresulta gid ako og sige og hilot og haplas nimo day. Tanawa mahimo ka nang makalakaw bisan og way sungkod. Bitaw Manoy, salamat kayo Manoy ha. Salamat sa Ginoo kay naayo na jud ka manang. Payo na ko. Nang, dunay nangita nimo. Mayong hapon, Evelyn. Mayong hapon sad. Abi man ako kinsay nangita nako, ikaw man di ay. Kumusta naman ka? Tanaw na ko nimo. Murag okay naman ka? Maayo kay nakalakaw ka na. Kaluoy sa Ginoo. Medyo naayo na gyud in taon ko. Ubos sa tabang ni Manoy Lario. Nagantos gyud in taon sila nako. Agay lang sad. Tungod kay buutan ka, Evelyn. Evelyn, siguro nakasabot ka nga nung magsige kog anhi din mo. Nabalaka lang kaayo ko nimo. Ano nabala ka man ka nako? Ambot ba? Nganong ingon ini akong gibati nga kabalaka nimo. Gusto kong ipakita og ipabati nimo nga mahinungdanon ka nako. Ha? Unsay buot mo ipasabot Alexander? Evelyn, mahal di ka. Unsa? Alexander, ayaw ko binuangi og samaan na. Wa ako magbinuang, Evelyn. Tinuod ang gisulti ko nimo karon. Palihog lang, Alex. Maluoy ka na ako. Muhangyo lang ko nimo. Ayaw intaw kong binuangi. Luoy na intawon kaayo ang akong kahimtang. Ug sayod ko nga, way laki nga magkagusto nako. Way laki nga magmahal sa sama nako nga baldado. Masakiton. Way silbi sa kinabuhi. Way lalaki nga muantos nako. Doon na, Evelyn. Ako, Evelyn. Alex. Andam kong ihatag nimo ang akong pagsabot sa imong sitwasyon. Gidawat ka sa tibo kong kasing-kasing. Tungod kay mahal ka, Evelyn. O gusto kong magtangon nimo ang kahadlok nga binuangan lang ka. Palihog, tuhui ko. Tinuod ang pagbati alang nimo, Evelyn. Manginaot ko. Gadawato nimo ang kong gugma. Salamat Evelyn. Malipayon kayo ko. Sa katapusan, nagbunga ra gyud akong pagpaabot nga sugton ko nimo. Tungod kay nituo ko nimo, Alex. Ug manghinaot ko nga wa ko masayop sa pagtuo ug pagsalig nimo. Nga mahal ko nimo. Ug dili ko nimo binuangan. Wa ka masayop, Evelyn. Mahal kayo tika. Ug labaw nang dili mahitabo nga binuangan tika. Wa ko mag-anaw og kinsa ug unsa ka. Ang importante nako ang imong pagkaikaw, ang imong pagkatao. Alex. Salamat. Salamat sa Ginoo nga iya kang gihatag nako, Alex. Salamat. Mahal kayo tika, Evelyn. Dako na kayo imong tiyan, Day Evelyn. Hapit ka na gud mga anak.
Papa na gyud ko. Mao gyud. Makakita na kita sa atong angel dong. Dong, ano man ni atong anak kung magsige man og kasakit? Dili ka na tungod sa iyang diferensya day. Wa ba nilungag iyang kausanan sa hugaw. Saon may nato day. Ngawa pa man tay kwarta ipaopera niya. Luoy na kayo atong anak dong. Nag-antos intang siya. Maayo kay ninanok ang bata day. Magsige naman lang migtupad niya dong. Magsige na lang migdog. Saon mo hilak magbiyaan. Ay, di na lang hinuon ko maka-exercise og lakaw-lakaw dong. Nabalaka ko nga, mubalik ang akong sakit nga di na sa makalakaw. Dong! Dong Alex! Dong, ang atong anak! Ngano? Unsa nito mo sa bata day ha? Dong, wala na maginawa ang bata! Patay na ang atong anak! Sakit kayo nga nawa na to ang atong anak dong. Gisakitan kayo ko. Day. Ang tanang mga panghitabo adunay rason. Di lang siro gusto ang Ginoo nga magantos og maayo nga atong anak. Dawaton na to ang mga panghitabo day. Sige lang. Mangayo lang ta sa Ginoo og laing gasa. Nga unta. Hatagan ta niya og laing anghel. Makabaton na ta og laing anak tay. Dong, mabdos ko. Ha? Yes! Salamat! Salamat, Diyos ko! Gidungog ra gyud nimo ang among pagampo. Gitugahan na sad nimo og laing bata. Salamat, Diyos ko! Dong, unsa naman sa niyang nahitabo na ako? Di naman ko makakita. Idaog-daog naman gyud kog maayo anis kapalaran dong. Nibalik pa nga akong sakit. Unya punan pa nga, di na ako makakita. Hangtod asa man kutob ang akong pag-antos. Nahadlo ko nga, mapulaan ka na og atiman ako, ug biyaan ako nimo dong. Dili na may tabo nga biyaan ti ka day, Evelyn. Karon na hinuon. Nga masagidhanglan ka nako. Ug ingon man ang atong anak. Dili na may tabo day, Evelyn. Mag-uban ta hangtod sa kamatayon. Alex. Adunay kasakit ug kalibay. Bisan pa man sa kadaghang pagsuway ug kasakit nga akong naangkon. Wa ko mawad sa paglaom tungod kay wa ko pasagdi sa akong mga igsuon. Ug naa ang tao nga maoy naghatag og kadasig nako. Nga andam nga muunong nako bisan pa man sa akong sitwasyon nga di makalakaw ug di makakita. Way kinutuban nga pagmahal ang gihatag ni Alexander alang nako ug sa among anak. Di gyud di ay taangay nga magpakawa sa paglaom. Sama nako nga nagtuo nga wa nay pagmahal ug makadawat na akong tinuoray, sayop di ay ko. Tungod kay duna gyud di ay gitaga na ang Ginoo alang nato. Dinhilang kutob, daghang salamat ug more power RMN. Sa kasakit Meron kita mga ikalang kaagin ni Evelyn upan sa awit ngayang gipangayo. Awit nga nagalahan, hain ang utlanan. ay nangutulanan sa kasakit
Ang mong kaakikibata na doon sa radyo ni Ingriding Ingrid Tudazo, o kapos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala, mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa usakap. I-address lang na ng tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa bagong email address, rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat.